bagong kinabuhi, bagong paglaom, o bagong gasa nga may dalang kalipay. Bangon og pahiyom kay kini ang adlaw nga adunay dalang bagong kahigayunan. Kahigayunan nga panggaon, mupangga, magmalig-on ug magmalahotayon. Kay ang gugma og himaya sa Dios magadanag diha kanimo ug kanako samtang ikaw gako maga. Panibaya sa kabuntagon. Humanang kangit-ngit nagatabon Sumali siguro nga kagabhiun Ang Diyos nanuktok o nagahandong Nga sa kasing-kasing siya pasugyon Panimbaya sa usag-usag Panimbaya sa imong pagmatang Bidlisiw sa kabuntagon Unang timbaya kanimo Puno sa Diyos atong paminawon Uban sa awit nga langit nun Puno sa labas nga inspirasyon Niilintag na sa Timbaya sayon nga himuon Yan lang mapanong sa kapililhon Ipakita Diyos nung pahiyong Uban sa pulong mahigugmaon Panimbaya sa usag-usag Panimbaya sa imong pagmata Ang bidlisiw sa kabuntagon Unang timbaya kanimo igsuon Ikaw ginagapit karon Itugian ang kalimo Pag-ampo imong pagkayunan Ang Diyos kanimo magalikon Tunabay bituon sa purong kuniton niya sa kalangitan Hatagiya ko Jesus niyan ang tanan Panimbaya sa imong pagmata Ang bidlisiw sa kabuntagon Unang timbaya kanimo igsuon Sa Diyos ang himaya Unang timbaya kanimo igsuon Maayong buntag ug malipayong Sabado. Good morning. Good morning. It's a cool morning. It is indeed. Very bad weather kayo. Ang Yes. atong weather karon. Kay lami kay si Katulo. Matod pa niya, bilami magpalanay. Palanay. Dili bangon Higda lang. kay bugnaw ang panahon. Kapag- Pero it's sa good ulan, to yes. know nga after sa init, malamig na Lagi. pod nga panahon. Yes. Mag-balance lang ang life. Another ba? season na Atong, pod. atong inumduma, atong summer, sige tagpang-ambisyon, pangandoy, nga ulan. Ulan. Kainit kayo. Igang kayo. Kanya karon po, ganun ulan mo kayo. pod. Karon kay baho kayo mong nilaban kay di ba yung gold adlaw. Lagi. Sakto. O ang
part sa Mindanao nagbaha na po tungod sa ulan. So ang atong mga kapaglaom diha nga medyo naamod up din sa sapa unya naapoy mga pangpang o mabukid nga kilid, magbantay mo sa landslide ug sa baha para safety pud mo. O gamo pong gipahinumduman ang tanan nga ang mga tubig nga atong gina-standby sa atong mga panuanan, ato na siyang ilisan perme aron malikay kita sa mga sakit nga dala Yes. sa ulan. Sama na lamang sa dengue. Exactly. Dagan Paano na kung kayo. mayroon naman itong mga kapaglaom nga always nga maminaw ta sa mga tambag sa atong mga mas nakaibalo sa atong Yes. kapitan. Mayon sila, we have to evacuate, we have to go now. Ato silang dunggon. Ato silang Yes. paminawon. Yes. Ug speaking sa nahisgot man tag mga panahon na pud sa ato ang paghinuklog karong kabuntagon. Exactly. Yes. Atong Nindo di pa panginuklog. painuklo. Buntag sa'yo, hatagan na og something to think of ang atong mga viewers para ma-alert ang ilang pangunauna. Okay. Yes, para sa so, atong mga panginuklog. We Ato have nang Bebe? basahon? Yes, Go. Bebe. There you go. Okay. Be strong. You'll never know who you are inspiring. Wow. Yes. Yes. Kung ako pa tong kuan ani, kung ako ang host sa kanang beauty pageant, could you explain further? Sige, Bing, kay ikaw ko ng contestant. Contestant number one, Candidate. we have Okay. Bing. Basta ko ribot pasabot ato. What does it Be mean? strong. Thank you for that nice question. It wasn't a question. Ikaw na yung mga statement. Oh, thank you for that nice statement. Okay. Be strong kay because someone or everyone is kind of looking up to you. They're inspired when you are strong. Kini siya nga quote, murag mo patama ni siya sa itong mga leaders. Yes. Sometimes, kanang, di man yun malikayan nga, naatay mga weakness, weak point ba nga maabot sa itong life. So, ginariman nga, be strong lang. Like- Kay this too shall pass. Sa kinakanta. Okay. Kanta na sa Dili lang- teacher! Dili lang kay leaders, apil po sa itong mga fathers. So, Yes. makita to sila problemado, makita to sila dili problemado, pero naada to sila nga ginahambin din, you know? Oo. But when we look at them, strong kay sila. Yes. Para po sa tanan. Dili lang na nga Yes. nga, para ni sa tanan. Nga kita nagkinabuhian ni kung maabot atong mga problema unya o kanang naay mga mukritik sa to na maging mga tao nga bisag unsa nato kaayog dili sila ganahan. Correct. Kinahanglan mo padayon kita. Be strong lang Be yun. strong lang kita. Okay, Importante later nga. on, Yes. napoy mga Strong. story ang atong mapaminawan nga. That's right. Strong po yun sila. They were strong. That's why na-achieve nila na nga success. Lahi pud nga Oh, strong lahi dili po na. tong strong nga dito. Strong. Buwak na Lahi yung po bisa na. strong Wing. bunal dayon da dili na mao nga strong. Aha. Being Okay. firm. Ana ba? Yes. Yes. Being firm, being patient, nga mapasensyahan ka kanabitong andam ka matubang o masagubang unsa man ang gihatag kanimo. Anyway, speaking of inspiring, speaking of inspiration, ang atong winner last week, isa raman to. Isa raman atong winner Isa last ra, week sa nakatubag. Bible Trivia for a Friend. It was Boboy. Ha? Boboy ba to? Right? Boboy Ramonao. Boboy Ramonao, congratulations. And Kang Andy Pilazar, congratulations for having a friend such as Boboy. Congratulations sa inyong duha both. And then I hope in the Pilazar, imong ampingan to kung sa matong gihatag ni Boboy kanimo, no? Ato makita karon sa video kung giunsa or photos. Ato makita karon kung giunsa pag-deliver nila Ate Charm. Nakakaon mig binignit. Sa balay lang, Andy. Yes, gipakaon. Yes. It was a Sunday, correct? Sunday evening. Nag-ato mi. So, thank you kayo. Ingon man sa ato mga elders sa Bunbun Church. Actually, we don't have the name, but thank you kaayo. And Pastor M. Pitogo, thank you sa pag-uban sa Panimbaya staff. Aron nga naghatod yun namo ang prize ngadto kang Andy Pilazar kauban sa iyang pamilya. Daghang pong salamat sa itong mga sponsors nga kanunay nagtabang sa Panimbaya sa Kabuntagon aron mapaabot sa atong mga kahigalaan ang atong pahalipay kanila. Mga kahigalaan, speaking of Bible trivia, kami mangayog pasaylo kaninyo karon nga Kabuntagon tungod kay wala tay Bible trivia. Kung ngano, it's because this is not a live Yes. broadcast sa ato Yes. ang Panimbaya sa Kabuntagon. As usual, inyong nahabit nga makikuban ka nato live and then you are going to call us para mag-answer sa atong Bible trivia. But then karon na special nga usa ka special event ang Hope Channel team South Philippines munang dili may makagkauban sa inyo nga live. So next time ato na siyang atangan ang atong Bible trivia. Yes, mga kapaglaom, wala tay Bible trivia. Pero ang mga greetings ninyo ayaw kalimot sa atong nga number. Mao kini ang 091-655-7477. Mga kapaglaom,
ato hisgutan unya ang atong duha ka mga respetado nga mga pastor. Hisgutan nato unya sa Good Morning Pastor kung unsa ang napulo ka mga sugo nga gihatag sa Ginoo kinsa iyang gitagaan, nagpadayon ba ni hantud karon? Ato unya ng sutaon sa Good Morning Pastor, duha ka respetado nga pastor unya taw-taon. O sa among mga kababayan all over abroad nga dili maabot sa among signal, mga gala, kaparentihan, pamilya, ayo pakyasa ang pagtanaw sa among live streaming link na naka-flash in TV screen. Para po mas mapahimuot, para mas munindot ang atong kabuntangon karong Sabaduha. Atong atangan unya sa limandugay ang atong mga bisita, puro mo sila lalaki, puro mga ambungan, og sila mo'y mismong muharana ka nato. Unya, sa harana, sa kabuntangon. Mga kahigalaan, nakasulay na ba mo og mga pagsulay nga grabe sa inyong kinabuhi nga naglisod mo pagpaningkamot? Yes. Unya sa Top Secrets atong sutaon ang sekreto sa usa ka malampuson nga personalidad diri sa Cagayan de Oro at ang hinaon niya sa Top Secrets. O kami magadalit sa inyo og talagsaong kasanitian uban sa himaya sa Ginoo diri sa Panibaya sa Kabuntagon. Panimbaya sa usa-usa, panimbaya sa imong pagmataya. Broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. Together again, hoping to blend in harmony straight from the song. We wish everyone will laugh and have fun, but mostly we want you to know. We hope you are touched by the Father's love, eternal love, heavenly love made a song of joy, keep lifting you up with heavenly love from the Father of love. One who is low, one weary soul needs to be lifted again. One who is down needs to be found, needs to be touched by a friend. We hope you are touched by the Father's love, eternal love, heavenly love made a song of joy, keep lifting you up with heavenly love from the Father of love. Touched by the Father, lifting above, touched by the Savior, touched by love. We hope you are touched by the Father's love, eternal love, heavenly love made a song of joy, keep lifting you up with heavenly love from the Father of love. We hope you are touched by the Father's love, eternal love, heavenly love made a song of joy, keep lifting you up with heavenly love from the Father of love. Made a song of joy, keep lifting you up. Made a song of joy, keep lifting you up. Made a song of joy, keep lifting you up. Lifting you up with heavenly love. Made a song of joy, keep lifting you up with heavenly love from the Father.
Gentlemen. First of all, thank you so much for sharing your talent, sharing your time. Thank you so much for coming over. Mga kapaglam, I am now in the midst of royalties, the King's Sons. Sir Roger, I would like to talk to you. How does it feel to be, so may feeling nga isa ka sa anak sa hari, sa atong buhing hari? Malipayon yun. It's amazing. It is amazing. It is amazing indeed. Isa po ba ko, ani? Dili ko singer, pero am I part of this King's Sons? Apil na ka. Wow, and the others as well. Thank you, Ana. Murag inspiring kasi the King's Sons. So Roger, unom mura bagid mo? Or, Pito. asang isa, wala siya natatanggol? Absent siya kay nagpahulay siya kay naglain niyang tutunlan. Okay. Karon kay nanamos Panimbayas Kamuntago, nakitaan mo sa atong mga kaigsunan karong viewers, they are going to invite you. Okay. Is that possible? Pwede ba Yes. na? Okay. Who are they going to contact to? Contact with? Ako pwede, si Brother John. Bisag asa sa mga Yes. pwede. Asa man naka-base ang kaning grupo? Nasa Bulwa Church. Okay, if you want to hear them live, muadto mo sa Bulwa Church. And then kung gusto mo niyo siya imbitahon sa ilang church, you can contact Panimbayas sa Kamuntagan Hope Channel, si Sir Gallego. I'm sure mabilin siyang number. And then si Sir John. Thank you. Sir Roger, basig na kay gusto i-greet atong mga Panimbayang unon dito. Okay. Iglesia, invite them to visit your church. Okay. I-greet na ko ang tanan nga mga kaigsunan sa Bulwa Church o sa uban nga mga iglesia. Ilabi na sa among mga kauban pod nga kagrupo, nga singing group. Present ba matong sa Psalms? Wala. Sir John, basta na kayo i-greet. Imong wife. Of course, akong i-greet akong wife o Idamay na lang po ng labi ilang na po mga na akong wives. guwan. Oo. Among mga anak, tanan, Yes, ang sure, mga oh. asawa ug mga anak. Happy Sabbath sa inyo tanan o ginaot nga magpadayon ta sa pagsimba o pagambahan sa atong Ginoo nga nasa mga langit. King's Sons, thank you kayo. Viewers, more songs from the King's Sons later. But for the meantime, tutok sa takajod kikini ang inyong ginatangan para mas mulambo ang atong kahibalo. Para ampingan ang atong panglawas, atong siren together with Miss Layla this time on Health Bits. Hi everyone! Let's listen to Health Beats. The Philippine Association for the Study of Overweight and Obesity reported that 3 out of 10 Filipino adults 20 years old and above are either overweight or obese. Sleep is the most sedentary activity, yet may protect from weight gain. Don't you know that there is an association between sleep and weight gain? Studies have shown that short duration sleep and poor sleep quality have been linked to the risk of obesity. And studies revealed that when people do not get enough sleep, they have increased the hungry hormone, which is ghrelin, most likely to eat high-fat foods and snacks more and do less exercise. So if you want to improve your sleep, try these steps. Number 1, go to bed and get up at the same time every day. Number 2, do not go to bed either hungry or full. Number 3, take a warm bath or shower, reading books and listening to soft music. Number 4, make your room cool, dark, and quiet. Number 5, limit your daytime nap. Number 6, have a regular exercise. And number 7, free your mind from heavy thoughts. So if you want to lose weight, be sure to get enough sleep. This is Miss Laila reminding you, with God, you can go to bed without fear. You will lie down and sleep soundly. Be healthy. It's a wise choice. Isa'y pinaka-top secrets sa atong Ramon Magsaysay Outstanding Filipino Worker Awardee in the year 2005. Nganong milambo ang iyang panginabuhi ug nganong nahimo siyang nagmalipayon human sa mga kalisod sa kinabuhi. Ato nang diskubrihon karon sa Top Secrets. We would like to welcome on the show, Ma'am Eileen Lazo. Good morning, Ma'am Eileen.
Good morning. Nindot kayo ang combination nato karon ring pink, yellow, and violet. It's a nice morning. And thank you for trusting Panimbaya sa Kabuntagon nga mahimong maka-inspire ang imong story pinaagi ni ini nga program. Okay, so salamat Sads for inviting me over. Yes, this is a big opportunity. You are the owner and the proprietor of Darling Foods. Asa makita ang mga Darling Foods, ma'am? Darling Foods, na siya available sa atong mga supermarkets. Pwede manganlan ang... Okay, basta na siya sa mga dagko nga mga stores. So, nasa sa mga dagkong mga stores. Mga dagkong mga gagmay na gyapon. Okay, Bing, we would like to know kung unsay iyang kinabuhi ka sa una, no? Tell us about Miss Eileen Lasso 20 years ago or 15 years ago. Yes, a plain housewife. Okay. So, because I married young, so... How young is How that young is age, the young? ma'am? I was... You're counting. Yes. I was 19. Okay. Yeah, oo. So, anay gyud. Naminyog sa'yo. So, dili gyud malikayan daghan og mga kasinatian nga kalipay og kasakit. So 15 or Pero, 20 to 15 to 20 years ago, kinsa si Ma'am Eileen? Kana nga panahon, 20 years ago, 15 years, nagsilibrar na mi ana sa among ika-25th wedding anniversary. That was 2000. That was 2000. You have a Yes, great marriage. Yeah, of course. So amo gyud na siyang gi-celebrate, no, kay in spite of Bahala sa kalisod. mga kasinatian, mga kasakit o kalipay, kalisod o kahamugaway. Katong tanan kanang kung amo tong i-look back, wow, kung ano man dahil to siya, kabahin to siya sa among nganong niya kami karon. So no? it's a wow. Yeah, it's a Spices wow. na to. Ma'am Eileen, unsay mga experiences sa imong life nga nakapahimong kinsa ikaw karon? You can enumerate. Yes, tungod gyud sa kalisod, tungod sa kapobrehon, kana gyud nga dili matod pa nako nga di na nimo mauli kay kinasal na mo sa pari. So, But then after all, yeah, great pagyapon giatubang ng gid na weddings. siya, nya giatubang gid na siya, no, gisabutan, gistoryahan. Nunot sad sa pag-uyon sa akong husband, so nagtabang gid ko sa among panginabuhian, no. O wala gid ko nagpawadi og paglaom tungod kay daan pa gyud nga ano gyud ang ako yung pagtuo ug pagsalig sa Dios balon ko gyud na, no, kanang kabahin gid na sa akong adlaw-adlaw nga buluhaton, adlaw-adlaw nga uban gid ang Ginoo sa akong mga pagpaningkamot. So tungod ni ana nagmalaumon ko unya hinay-hinay amo ko ako sang namatikdan nga yes kanang naa gyud ang Ginoo, buhi gid kay siya. Unsay sinugdanan sa Darling Foods, ma'am? Ang sinugdanan gyud ana, yes, ang sinugdanan tungod lagi sa tungod sa kalisod. So gusto kong makatabang pag abot na diha sa Darling. Before sa Darling daghan pa gyud mga ano no, mga kumbaga racket nga, dinius ba nga racket. Okay. Hangtod nga niabot ang kanang naatoy ano, ang sinugdanan gyud ana tungod kay even in our government sector na ay kaniadto gitawag na nga non-formal education. Karon now You is this enrolled? yeah, I enrolled sa diha na sa Sa ALS or lahipod? no, TESDA? sa ano na it's not TESDA before kay non-formal education man na sa DepEd na siya nga program. Diha sa City Central one summer. So I took the summer class, no. Happy ko nga part sa DepEd. Naging And look part, at- no, himong part which is success Yes. ni ma'am. And ma'am, adto nga panahon you are a plain housewife, nag-enroll ka, nagsugod ka Yeah. og gamay nga negosyo. Yes, I started 3 kilos of 150 pesos na nahibalaan gid na sa tanan. Unya ang nakanindot gid sad adto kay very supportive my husband. Oo, so katong akong natun-an didto sa
sa katong katong ano no katong Giskwelahan. formal giskwelahan Ah, akong gidalasad sa balay o nya ang akong bana may akong taster. Oh, Yeah. partner, Oo. Judy ay. So, ang couple power na develop Yeah. ginang among couple power. Siya among taster, may na siyang dungagi siya og dungagi asin, dungagi og black pepper, dungaan na lugar. Critic Nya nag-click sa tong iyang taste sa consumer. Pero So, I actually, started. ang good chef gyud daw mga lalaki kay dili man Sakto. daw maapektahan ang ilang taste Oo. sa emosyon. Ang mga babae sa puton, walay lamitanan. Posible gyud kay ano man gyud no kanang nag-click gyud ang iyang taste. Dako jud ang na-contribute sa imong Ay, dako husband. gyud siya og kabahin. Now, ma'am, how do you find success or kalampusan, ma'am, sa kaninga experience nimo? For me, kalampusan nga nung nagmalampuson tungod kay na ay pagsinabtanay, na ay open communication, peace of mind, peace of heart, and most is, everything is, for me, sa akong kasinatian is, everything is a grace. Para sa mao na ang Everything Grace is sa a grace. Ginoo. yes. Wow, Gikan kanindot. gid na sa Ginoo tanan. Walay ato ana kay even our kusog, our kadasig is coming from him. Makita jud nato ang success ni ma'am no kay Happy and kay in na-siya disposition. ka ng sense of spirituality. Gina-claim niya ang Ginoo as his first priority. That's why success nagsunod-sunod na dayon. Ma'am, sa school, since naghisgot ang ganyan DepEd, nya na math, na mga formula. Sa science, na mga formula, di ba? Ang ato mga scientists, na sila mga formula, aron ni arrive sila nga natay bulb, natay Sakto. ginagamit karon. So, Now. ma'am, you are a successful entrepreneur. Unsay formula po nimo gigamit, ma'am? Na ba kay mga four fundamentals ani nga imong gigamit? Of course, number Equation, one. te. Yeah, Oy. number one is prayer. Yes. Prayer. Started in prayer good. Then of course, I always good connected sa iya 24/7 actually. How do you do that? 24/7? Kanang he is always in my mind and my heart. So bisan unsay akong buhaton, mingon ra gyud ko nga time sa Lord unsa on ra ganito kanang Lord kanang ana pwede ra okay ra ka Lord kanay nani. It's as if He is beside you. You're talking to Him. Constant talking no sa Ginoo. Bala ginagmay. Oo, kanang nya mama na iyang gusto di ba? Oo, Kanang iyang gani nga the childlike. The childlike. Nga mura kag pa. Nya ako ginangkon nga kung Lord kanang teach me how to pray. Teach me how to pray. Teach me how to pray. Nga nang ginagawa na nimo, ma'am? I mean, dili ba da ita kabalo mag-ampo? I mean, nabaday wrong sa tong prayer? Nga nung imo nang gina-prioritize? Tungod kay ako nang nabasa mo gud nako na sa Bible nga ingon siya nga daghan nagtawag sa iya nga Ginoo pero wa siya makaila. So dito na ako igibing ko time sa Lord. Giyon sa ganito nga na unsaon ko unsay akong buhaton aron ko nimo mailan bituloy ko bi. So and that's I believe that's a prayer. So, ang imong pinaka-top nga sikweto, nga nung nagmalampuson ka is prayer. Yes, Prayer. I'm always connected sa iya. Ginoo. Mayon sila nga, darling, do you have plan? I had no plans. I let the Lord plan for my life. Oh, really? So, yeah. Tinuod. Ano lang yun ang ako. Kanang, na ako'y daghan mga damgo, desire, that is longing, and desire. So, ako nang dalon sa iya, Lord, pwede ra, okay ra, angayan ko, ani, with my family. Mura po Pwede siya na ra yun. husband niya ang Ginoo no. oo. Ala, I like it. Ma'am, Diba sakto na yun sa Bible nga, ingon gi-claim man gyud sa niya nga I am his bride. So sakto yun, ma'am. nakakakilig, no? Kikilig si ma'am. No, ma'am, kanang nag-talk naman tag-prayer. Inana gyud kay in love sa Ginoo ba? Lagi tinod gyud na darling from the heart gyud na siya as no yun. Ma'am, It's nice nag-talk talking man to you. tag-prayer, ma'am, no? Kanang unsay mga number one gina-pray jud nimo. Yes, ma'am. Sa pagkakaroon successful naman ka, usa pa may imong mga Ginaangko naas imong pa. dugan nga imong gina-pray nga, Lord, kanihatag pa rin sa kuha. Nag-ana ba ka? Dili actually kung ako yung i-look back, wala gyud ko ga pray for myself. Oh? I started praying for my husband actually. Oh, wow. Oh, okay. Because when I married yung first meeting man gud nako sa akong bana is executive siya position. I thought professional na sad siya. Kay oo, ana. Na 1 month ang courtship. Next month, na din siya, nagkita sa akong mama. O mga sawa na din siya. O ganahan sad ko.
Sunod bulan, minyo, nagpakasal dayon. Yun na, bitaw. So, pas-pas kayo ang facing. Pas-pas. Okay. Sa una, gid sad ka sa una sad ka nang, I really preserve my, even virgin, sana sa akong prayer sige. nga, my virginity is my precious gift in my marriage. Wow, Pwede, Lord. so Oh, nice. apil na siya. So, siya, siguro, ang akong husband na excited sa adto, no? Ay, kano, So, ma'am, ang mo na yung gina-pray karon is siguro health. Sa imong Yes, of imong course. entire family and happiness. Yes, nga kana bang long life nga kanang looking young and Looking young. Yeah, Looking looking young. young, graciously and gracefully old. Something Ah, like that. ganahan ko, Oo. Ana. Gracefully old. Yes, Right? and beautifully. Oh. Balag, old, pero very Yes, gracious. okay. Ma'am, what is it that you want our viewers to know? I mean, unsa imong gustong i-advise sa ila, ug unsa imong gusto nga mabilin sa ilang mga panghuna-huna karon nga kabuntagon? Ano lang gyud no kanang first and foremost kanang ma-develop gyud unta ang atong divine friendship with God. Then you work hard. Okay. Work hard. You work hard nga. Kinahanglan Also sad do nga- your part. Kay partnership baya sad gihapon. Everything is partnership with God. Inana sad ang akong gituohan no. Nya ug sumala sad sa akong kasinatian. So, ana akong relasyon sa Ginoo, naglihok sad ko unsay unsay akong buhat pero I always gyud asking for guidance ba? Kung unsay akong buhaton, kay siya gyud ang mas nahibalo unsay makaayo sa ako and in my family, in my ministry, inana no. Wow, thank you Sinunod gyud ang kaayo, ako. Ma'am Eileen. Very Thank you. inspired ko, te. Yes, thank you for your time, Ma'am Eileen. Aba kay mga i-greet karon nga kabuntagon? Ay, una sa tanan, ay dad. Naradiay akong camera. Ay dad, God knows how much I love you and Swerte kayo ang bana ni Ma'am. yes, how much I love and care for you. It's not because you are a perfect man, but because you are the best gift of all gifts that I ever had from the Lord. So, thank you. I love you. And of course, sa akong mga anak, sa akong mga apo, no? Okay, og sa tanan nga mga nakaila sa ako, salamat. Salamat for patronizing the Darling Foods. So, always available. Okay, thank you so much. Mga kapaglaom, I hope nga pariha mo na mo. Kung gikilig si Ma'am sa iyang husband, gikilig po mi sa story ni Ma'am. And I hope na-inspired tang tanan nga mahimong natay prayer all the time and make God as our personal best friend nga atong istoryahon nga atong konsultahon sa tanang panahon. Mubalik pa ta diri sa kita tanan, Ma'am. Mubalik pa ta diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. Panimbaya sa usa-usa, panimbaya sa imong pagmataya. Maayong buntag mga kapaglaom. Aniya na usab kita sa atong Bible Beats. Dinhi dapit sa Divisoria, Cagayan de Oro City. Karon niining kabuntagon mga kapaglaom, panahon na ta sa ting-ulan. Ang akong ipangutana sa atong mga kapaglaom karon dinhi sa dapit sa Divisoria. Sa diha nga si Jesus kuyog siyang mga disciple, muadto sila sa pikas nga bahin sa mao nga dapit, nagsakay sila og bangka. Unya miabot ang usa ka unos o bagyo. Unya sa diha nga naabot na ang unos, nangalisang ang mga disciple ni Jesus tungod kay na bagyo base malunod sila. Unya si Jesus natulog rang. Wala gid mabalaka si Jesus. Nindot kay iyahang pagkatulog. Karon, nining kabuntagon, mangutana ta sa ato ang mga kapaglaom. Kung sila usa sa mga disciples ni atong panahona, unsa ilang bation o nganong nangahadlok sila? Tara, mangutana na ta sa atong mga kapaglaom. Sa diha nga si Jesus, kuyog niya yang mga disciple. Nagsakay to silag bangka. Niadto sila sa pikas nga dapit. Unya, naabtan to silag bagyo. Si Jesus natulog lang, nangalisang ang mga disciples ni Jesus. Karon, kung kamo usa sa mga disciple ni Jesus, unsa man inyong bation o inyong buhaton nato nga time nga niabot ang bagyo si Jesus, natulog lang. Balaka na kayo unsa man inyong himuon nato nga time. Mabala ka po dapil kay natulog ya si Jesus na unsa na lang among buhaton kung wala siya. Pero nagi po yung other side nga magsalig mi dili mi pasagdan ni Jesus kay uban man mi.
Sa ako nga side, dili ko dapat mahadlok kay kabalaman ko nga na si Jesus sa amoa. Kung ikaw usa sa mga disciple ato, unsay imong bation nga kuyog ni Jesus nanghadlok sa nangalisang sila, unsay imong bation ato nga time? Pagsalig lang sa Diyos. Mura na. Unsa man inyong bation ato nga igayong? Para sa ako, sir, kahit ligid ko malisang kay nga, no, naaman si Jesus sa imong kasing-kasing. Ikaw, ma'am. The same gyapon mi, sir, pariharan ni. Unsa man imong bation ato, unsay imo ikasulti ato nga time kung ikaw usa sa mga disciple ni Jesus? Wala na. Silbi, dili ko mahadlok kay nagsalig man ko nga naa si Jesus. Parihara ta. Sunod na ko kagdali ito ko. Sige, okay, sige. Sige, ma'am. Ano, ma'am? Kung ikaw usa sa mga disciple ni Jesus, unsa man imong buhaton atong time, unsa imong gibati ato nga time nga naabot ang bagyo pero si Jesus natulog lang? Wala akong kabalo. Isa imong idea kung usa ka sa mga disciple, unsa man imong batiyon ato? Si Jesus. Siguro ako siyang pukawon, of course. Kaya para masave po siya sa bagyo. Ana. Mga kapaglaom, ato na sang nakita ang matubag sa atong mga kaigsunan kapaglaom. Sa diha nga si Jesus nagsakay bangka kuyog siyang mga disciples niadto sa pikas nga dapit. Unya niabot ang bagyo. Nangalisang kayo ang iyang mga disciples kay si Jesus natulog lang. Apan ang mga disciples wala gid sila makagwanta. Ilag yung gipukaw si Jesus kay natingala sila nga nagbagyo pero si Jesus natulog. Apan ang tubag ni Jesus uban sa iyaha nga gahom. Iyang gibadlong ang mao nga bagyo kini nahunong. O giingnan niya iyang mga apostoles nga nangalisang kamo, jutay ra gyud ang inyong pagtuo pagsalig. So mga kapaglaom, gikan dinhi sa Divisoria, kinahanglan tun-in ninyo ang balaan kasulatan kay dunay kanta nga nagaingon, read your Bible, pray every day, read your Bible, pray every day. Awing indino, Bible Beats. Panimbayas sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. When I think of all my past and my failures, when I consider all the times I've let God down, I am humbled by the grace He has extended. I'm amazed at the mercy I have found. I could never earn His love on my own, and every time I come before His throne, I stand redeemed by the blood of the Lamb. I stand redeemed before the great I am. When He looks at me, He sees the nail-scarred hands that bought my liberty. I stand redeemed. Even at my best, I am unworthy. I have nothing precious I could give. A broken life is all I have to offer, and yet it is a priceless gift to Him. The bitter mark of sin will never fade away, but I can come before Him and ashamed. I stand redeemed by the blood of the Lamb. I stand redeemed before the great I am. When He looks at me,
family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. This program is made possible by Mr. and Mrs. Ed and Kura Wahiman, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Duha Qatar SDH Church, Mr. and Mrs. James and Karen Amado, Miss LV Maaliao, Nagabalik ang panibaya sa Kabuntagon, mga kabulang. Thank you for tuning in. Today on Good Morning, Pastor, we are joined by two respected ministers. We have from Zamboanga Peninsula Mission, Pastor Pepito Natividad. He is our Publishing Director, Spirit of Prophecy Director, and Public Affairs and Religious Liberty Director. Thank you for joining us, Pastor. We also have Pastor Carlito Kedet from Western Mindanao Conference. He is also the Publishing Director, Spirit of Prophecy Director, and the Music Coordinator. Thank you for joining. Good morning, Pastor. Panibaya sa Kabuntagon. First of all, bulag, Pastor, no? Kailan na bumudaan? We have from Western Mindanao and you from Zamboanga Peninsula. Okay, kailan na gid mi daan tungod kay before wala pa mabahin ang Western Mindanao, usapan na ang ato nga misyon. Okay. Wa pa masipak ang Zamboanga Peninsula Mission. And then you guys are brought here together, as I understood nga you are to train the church evangelists. Oh. Yeah, na training among himo alang sa ato mga literature evangelists. Okay, para mas may mas efficient and mas Yeah. effective sa ilang pagpanarbaho. Yes. Okay. And may gani kinakawat mi sa yung time kadali. Thank you so much. Thank you so much. Knowing we have questions for them. Dili ni siya actually interview. In fact, ang atong buhaton karon atong sinsilyohon. Ang nasinsilyo naman sa una. Pero mas ipasabot na. This time we have two brains from Pastor Carlito and from Pastor Pepito. We have 10 commandments and this time ato siyang discussan. Ato Yes. siyang istoryahan. Pastor Pepito, let's begin with you. Pastor Pepito, let's begin with you. The 10 commandments. We now have atong tungaon 1 to 5, 6 to 10. Yes. Okay. The Una natin 10 si commandments, Pastor yes. Natividad. Okay, para tagsa-tagsaon na to, Pastor, para sa atong viewers palihog. Usa suntunan na ning bundag mao ang napulo ka sugo. Yes. Ang napulo ka sugo nga gihatag sa Ginoo ni Moses dito sa bukid sa Sinai. Ang una nga sugo nagaingon, you shall have no other gods before me. Ikaduha, you shall not make idols. Ug ang ikatulo, you shall not take the name of the Lord your God in vain. Ug ang ikaapat, remember the Sabbath day to keep it holy. Ug ang ikalima, honor thy father and thy mother. Pastor Carlito? Pastor Keren? Okay, so The 6th commandment. 6 ngayon din you shall not murder. Dili ka magpatay. So dili lang but pasabot nga sa pagbuhat apil pod ang pag Una-una. sulti. Yes. Sulti sulti ka og di maayo makapatay sab na sa katao. You shall not commit adultery, dili lang kay magtiayon mo adto og lain nga laki or babae. Kun dili before marriage na gihimo ang ato mga batan-on nga dili paras minyo. That is adultery. You shall not steal, dili ka mangawat. Karon na nata sa media dili ka pwede mo kung ano mga programs nga dili mo, mga videos dili mo still Intellectual ma-appeal na property. Okay. Tanan, no? And you shall not bear false witness against your neighbor. Slandering. Maghimo ka og sulti. Pamakak. Pamakak na makadaot sa imong kuan. Kaya ang intention na ni is, di ba, Weng? Mo kuan man jud ka mo sulti ka aron madaot imong isig tawo. Yes. So dili kuan gyud sa Ginoo nga you shall not do that. Di ka may mana. And last we have you shall not covet. Dili ka maibog. So nagsugod si mong nauna nga ani mga butang, tanan, mga gamit unsa nga dili ka maibog. So tanan magsugod sa una-una. Kaning kaibog magsugod ta sa una-una hantod nga mo
mo kuan din ta og action. Kanang mo yung pastor nga naikwarta ba gusto nimo kawaton pero wala nimo nakawat. Dito na ka nahulog sa 10th commandment ana. O nga intention nga Oh, yes. lagi ka intention. Wala man ako tayo kawat pero but then again imo kasing-kasing una nakasala na ka. Oh, pero in the valley sa imuhang kanang pakig-away, still wala pa kakasala pero naanag ka, nagplano na gyud ka. Mo na. Wala lang na dayon ginay-guard. Okay, nagplano naman ka. Wala na execute. Yes. Alright, So, pastor. nagisgot si Pastor ganina nga ang napulo kasugo gihatag ni dito ni Moises sa dapit sa Mount Sinai. Sa Mount Sinai, Pastor. Mount Sinai. So kaning napulo kasugo karon Pastor. Kining sa inyong gibasa sa lima na ay isa diri nga dunay saad. Kining siyam da unsa ning siyam? Usually, mga commandments, may sila tanan. Nga mo ni, thou shall not, you shall not. Pero ang isa, na isa ka sugo ani nga dunay saad. Mga you shall not period din ba? Ayaw ni buhata, period. Kaning ikalima. Kaning Nagibasa ikalima. ni murag, Pastor Natividad. buhata ni, respetuha o balana or i-honor Naisaan. mo mga ginikanan pero naisumpay. Yes. Okay. Nga man na siya, nalahi man na siya, Pastor. Ang ikalima nga sugo, naasyas tunga-tungas na pulo kasugo. Ug sinugdanan sa usa ka bahin sa napulo kasugo nga duha ka sipak sa libro nga diin tahura imong amahan. Nakapil din ini nga maong saad ani sugo nga aron magakataas ang imong Yes. kinabuhi sa yuta. Yes. Buti pasabot nga ang atong pagtahod sa ato ginikanan, amahan ug inahan, dako kayo og bili. Gani gisulod man sa napulo kasugo. So bililhon kaayo ang pagtahod sa ato nga mga ginikanan. You want to add, Pastor Kenneth? Sakto na. Ingon ni Pastor Natividad, bililhon, to honor. Yes. It doesn't mean nga unsa po'y isulti sa imong ginikanan, imog yung himuon tanan. No? Maingon ka nga, pangawat dito. So dili na. The meaning of honoring, unsay maayo nga ilang gisulti, atong sundon. Yes. Sumala sa gisulti sa balang kasulatan. Pero og maghimo na galigbutan nga dili maayo, Kaning musupak part na of sa honoring 10 is dili man na mao sa gisulti sa balang kasulatan. Okay. Oo. Another curious thing, Pastor Natividad, Pastor Kenneth, natay gingon din you shall not, thou shall not, but then kaning ikalimang sugo, ikaupat nga sugo, aningon siya, hinumdumi. Dili kay ayaw ni buhata, usually ayaw ni buhata, dili ka manginani, ayaw ni buhata. But then sa ikaupat nga sugo, hinumdumi. Nga ano man na siya, Pastor? Na ay emphasis on remember. Pulong remember, Yeah. pahinumdum. Kay ngano, pagsugodaan sa Ginoo, naanay iyang gitanaw nga posible malimtan. Tungod kay usahay man god ang tendency sa tao tanan gyud wala na di siya mohatag og panahon og gigayon sa Ginoo. Yes. Unya mo na nga hinumduman ta nga hinumduman ang adlaw ipapahulay. Balaano na to. Kay ang tendency sa tao mo sa kuan mo kita tanan gusto na to himuon gyud tanan. Unya wala na tay paghatag og panahon og gigayon sa atong Creator. Yes. So ang pasabot og remember hinumdumi kay ang tao makalimot. Makalimot, Yes, Pastor. makalimot. Kadang nagbuhato nun. Tungod sa mga busy, sa negosyo, sa tanan, makalimot. So, Pastor, sa among istorya ganina ni Daryl, sa among una-una, kaning napulo ka mga sugo, Pastor Natividad, kung mutuman kaning napulo ka sugo, sigurado ba nga maluwas ka ni? Sigurado na sigurado na bang kaluwasan? Actually, ang napulo kasugo, maunay giya na to or salamin. Ngadto sa kaluwasan. Okay. Not actually the 10 Commandments will save you, but the 10 Commandments maunay magdala nimo ngadto kang pagtuman sa pagsunod kang Ginoong Hesus. Ug si Ginoong Hesus mo'y muluwas na to. Do you want to comment on that, Pastor Kenneth? Yeah, sakto na. Mo na nga to ang kining gitun-an sa balang kasulatan usab sa atong iglesia nga ang kaluwasan pinaagi ra ni Kristo. Wala na ilaing kaluwasan. Pero naghatag siya human nga maluwas ta, mutuman ta sa iyang kabubuton aron nga dili ta mobalik sa pagka makasala. Wow. Naay panultihon ron nga moadto ta sa uban nga dunan lang kunoy duha ang sugo. Karon wala nang napulo ka sugo, duha na lang gugma sa tao o gugma sa Dios. So kani tinuod ba gini siya nga dunay gugma sa tao o gugma sa Dios, Pastor? Ang maunay kasagaran nga ato madunggan
nga wala lang napulo ka sugo apan gilangkob na lang sa duha. Ang pulong gilangkob wala bot ipasabot nga nawala ang napulo ka sugo. Yes. Naara gyapon napulo ka sugo apan gibahin sa duha. Ang una atong gugma sa Ginoo. So ang upat ka bahin sa napulo ka sugo ingon diri dili ka magbaton og lain nga Dios sa tubangan ko. Dili ka maghimo og mga Dios-Dios. Dili nimo gamito ng ngalan sa Ginoo pasipala. Hinumduman mo adlaw igpapolay sa pagbalaan ini usa na sa atong obligasyon nga kita magasunod ngadto sa Ginoo. O ang ato nga obligasyon ngadto sa gugma sa tao magasugod usab gikan sa ikalima hangtod sa ikanapulo ka sugo. Your thoughts? Wala nawala ang napulo ka sugo, nalangkob lang sa duha. Okay, mo na gikuan rin ni Jesus. Sa diha nga gipangutana siya sa usa ka bright kaayo nga batanon. Siya nga duha, love to God and love to man. Which is really true. Kung imong tanawon matud pa ni Pastor Natividad nga is 1 to 4. And the fourth one is remember the Sabbath day to keep it holy. Yes. Then another 6 para sa atong isikataw. So gitawag na siya og first is vertical going up to God, then horizontal. Wow. So kay Ginoo man og tawo ang ato ang kanunay giuban matag adlaw. Pastor Carlito, Pastor Pepito, thank you so much. That was very enlightening. Thank you so much for your time. Di sana mo buhian kung di mo ka-greet sa inyong makaigalaan nga nasa syudad karon. It's now time for your greetings. Let's begin with Pastor Carlito. Okay, akong i-greet ang akong mga kaubanan sa buhat, mga pastors, directors sa Western Mirror Conference, Osami City, Pagadian City, Orqueta City, o tanan ako nga mga EPMS, mga leaders, mga kaubanan sa buhat, o mga literature evangelists. Okay, your circle, Pastor Pepito. Ako gi-greet ang akong asawa o ang akong mga anak o ingon man ako mga in-laws nga niya sa Cagayan de Oro City. Kaibalo ko nga kamusab nagamonitor ining ato nga television. Ang Diyos mga panalangin kaninyo o ang ako mga administrators nga nasa mga uban diri karon atong mga kauban nga magbubuhat o ang ako mga kabanay nga niya sa Cagayan o sa Bukidnon. Mayong abuntag ninyong tanan. Yes, Pastor. Daghang salamat. Dili pa muna mo buyan kay mukuyog pa taon niya sa Der Panibaya o sa 7-7 prayer. Mga kapaglawom, nindot punta kayong diskusyon apan wala na time. So, dungan tantanan, Pastor. Mubalik pa ang Panibaya sa kabuntagan. Panimbayaya sa usa-usa, panimbayaya sa imong Global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. Welcome to Hope Channel. Panimbaya sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Mga kahigalaan, alas 7 na usab takna sa Kabuntagon. Amo kamong gidapit sa pagpakig-uban kanato o himayaon nato ang Ginoo pinagi sa atong mga pag-ampo sa atong 777 prayer. Ama namo nga nakas kita saan sa mga langit. Nini nga kabuntagon among gihimaya o gibalaan ang imong mahal nga ngalan. Salamat Ginoo sa gasas kinabuhi, sa kusog nga imong gihatag kanamo. Nini nga adlaw amo gidaig ikaw. Gihanyo namo ikaw Ginoo nga imong ablihan ang tambuanan sa langit ug bubuan nimo kaming tanan sa gahom sa balan nga Espiritu Santo. Ug imo panalanginan ang matag usa kanamo, ang matag membro sa among puloy-anan, ang katilingban ug ingon man ang tanan nga nagapaminaw karon nini nga maong broadcast. Salamat Ginoo nga ikaw nagahatag kanamo ning higayon sa pagdidikar sa among kaugalingon ug kinabuhi kanimo nini mga takna. Tuguti Ginoo nga ang imong gahom mo'y magadominar sa among kinabuhi gikan karon hangtod na niya sa mga adlaw nga din tugutan nimo kami sa pagkinabuhi. Salamat Ginoo sa imong pagtubag sa among pag-ampo ug pagpasaylo sa amo nga mga sala. Dawata Ginoo ang among pangaliyad kanimo
Kini among gisalig, tugyan gila among madawat, pinagi sa mahal nga ngalan ni Ginisus, kaman ang luwas. Amen. In the cross, in the cross, be my glory ever. Till my raptured soul shall find rest beyond the river. On a hill far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. And I love that old cross where the dearest and blessed for a world of lost sinners 'twas slain. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. And the old rugged cross made a difference in a life bound for heartache and defeat. I will praise it forever and ever. For the cross made the difference for me. Oh yes, the cross made the difference for me. Panimbaya sa usa-usa, panimbaya sa imong pagmata. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank the following: Mr. and Mrs. Jerry Homok, Mr. and Mrs. Max Baring, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Mr. Japheth Pamisa, Pastor and Mrs. Frances Aguilar, Mr. and Mrs. Guillermo Maglente, Mr. and Mrs. Solomon Gibincan, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Mr. and Mrs. Emmanuel Mugot, Mr. and Mrs. Brainerd Peñaranda, Mr. and Mrs. Florendo Baang. Mga kahigalaan, anian asab kita sa tong segment nga pinakakinaham o
pinakaginaatangan sa tanan tungod kay mogawas na usab ang mga bulawan ng mga ideya sa atong magtatambag karon nga kabuntagon diri sa atong Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ako ka minyo dunay 5 ka anak. Sa una, active ko sa relihiyosong mga butang. Minyo na tanan ang akong mga anak, apan bulag mi sa akong bana. 48 na ko karon, ug minyo tanan na ang akong anak. Karon na ako'y gikapuyo nga lalaki, nga dili pod mi pariha og pagtuo. Pero love kaayo nako siya. Gusto sa akong bana magbalik mi, pero magsige raman good mi og away, mao nga mibiya gyud ko sa among balay, ug karon may lain na akong kaipon, 38 years old na ang edad. Unsay akong buhaton nga love pod nako ang lalaki. Ang nagpadala Inday. We cannot reveal sa iyang number since nagamit siyang mobile number, but we can only tell na siya si Inday. Okay, and I know Inday nga nagtanaw ka karon, nagpaabot ka nga mahatagan og solusyon ang imong problema, o karon timing kaayo kay ani atay usa ka counselor, family counselor, si Ma'am Eileen Lazo, kauban nato karon. Og ang atong duha ka minister, og later on makikauban nato ang atong expert sa legal matters, si Attorney Donald Rubino. But for the meantime, mga kaiglaan, among tanawon kung unsay ginaandam nga ipahat nga ideya sa atong mga kauban diri. Let's start out with Darrell. Auntie. You're almost twice my age. Ang ako lang maingon, when you married your husband, you felt in love po sa iya. In love kay ka, actually. Na something wrong happened along the way. Now, someone came at 38 years old. You thought, you believed, na in love po ka. Failed ka sa imong first one. And then karon, masayop kapon ka ba? Basi, dili klaro. Kinala to klarohon na atong ibati. And besides, kay according sa atong last week nga issue, dili ka basta-basta mapakasal kung kasado ka. Dili ka mosulod sa panibagong problema kung imong gibiyaan problema. Mora na kumaingon at Inday. Actually, last episode na to diri sa Dear Panimbaya, family, connected gyapon eh. Connected. Minyo na siya. Yes. Mura ako nabantayan, Charm. Nagkadugay, nagkalisod. Nagkalisod. Walay problema na siya, Weng. Kaya nanam kadugay nga nagkalisod. Ang anam puntag ka dagang eksperto nga mutabang ka na. Okay, ikaw, Weng. sa ako ang una-una ni gitext naman ni mo ni atong niaging adlaw pa, Charm. Lisod gini sa ako sa pagbasa nako, lisod kayo kay dagko na gulang anak na minyo na. Minyo na. Unya isa pa kung magbalik kuno sila, magsige siya gaway siyang bana. Samot na siguro kung madto pagaglaing laki, pirmiro ka ng gugma. Gugma na pirmiro. Kamo sa una, gugma magid mo. Pero pila na mo ka years karon nag-away man mo. Nakasiguro ka nga muuban ka ng lalaki kanang laki nga dili mo mag-away basig sobra pa na. So, daghan ang mapiktuhan ang mga apo, mga anak. So, balik ka ato mong bana, sa kuha lang ni, opinion, balik ka, magpinasayloay mo, imo siya inon, nga di na ta mag-away para sa itong mga kabataan. Nakaabot mo ana nga tuig, so imo nang panindigan hanto sa inyong pagkatigulang. Wow, nice kayong mga points. Pero nitapad ko rin ni Pastor Kidit nga siya mo pinis ron. Kibing! Story, hi, minyo naman ito, no? Ang lisod jud kayo, kaya nagbasa po ko sa text ni Ate Charm, naoy, lisod jud siya ihatag, basta, galibog ko. In short, basta, hi, Ate Inday. Ang ako lang is, kanang away-away magod sa magtiayon, normal na yun na siya. It's part, spices na sa life. Huwag katumpong gingon ni Awe nga, how sure you are kung pag kanang di kauban ni mo nga lalaki karon di po mo mag-away. I'm sure naapod ng away jud. So naa jud ng away. Tagaala nimo chance imo ang bana. Kay sa unsaon bali-balihon nimo bana jud nimo siya. Muna yung gipakasalan, so you have to stick for it. Okay, karon nato ka paminawan si Ma'am Darling and Ma'am Eileen. Darling Eileen. Ma'am Eileen, unsaon man ni Inday nga in love naman pud siya. Unya marag 10 years younger ra ba sa iya
ang iyang bag-o nga kapuyo? Abi ninyo og kamuray na libog, hasta ganing ko. Tama. Libog yun kayo kay lagi nakanang nga naminaw ko sa inyo gipalukbak sad ko sa Ginoo sa akong kasinatin. Niabot gyud sad ko ana ba nga. Pero nakapamalandong gyud ko nga kung magbulag ni sa akong bana, agoy murag 1,000% paminyo na sa kugutro. No niya. Nadili na nako to bana, bana-bana na. Agoy Ginoo, wag ani mi mag-uyon aning akong bana, unsa nagikatong bana-bana. So niabot ko ana nga mga pagpamalandong bisan sa kabatan-on sa akong panuigon kaniadto no. So mao na nga wa gyud ay ang ako yung gibuhat day. So luhod gayo do gampo uban sa luha og mga sipon. Sampit sa Ginoo nga Ginoo tabang kay nangandoy gayo dako kaminyoon nga malipayon, malampuson ug mabungahon. Ug ang tag-iya ni ana Ginoo nagtuo ko nga ikaw gayud. So mo nang didto gid ko sa Ginoo ni dangop. Ug salamat sa Dios, we celebrated our 40th wedding anniversary. Congratulations. Anniversary, yes. Okay, hi Dad, I love you. Kilig na ba si Ma'am? Happy ni mo, Charm. Okay, that was January 25. We celebrated our 40th. So inaana ra gid siya day kanang iampo gid siya day unya ang bana nimo gusto day makiguli nimo. Kana bitaw kay nganong mag-away, basig na yung mga panginanglan nga wala mo paminawi. Yes. You try kuno to listen anya open communication then pray. Kamog yung duha mag-ampo kay wa gilaing makahatag sa malipayon og malampuson nga kinabuhi ang Ginoo ra gayud. Way lain na no. So kana lang ang atong mao na ang mingon sila unsay akong sekreto di gina sekreto oy kay naa na no naa na gitudlo sa balaang kasulatan nga siya gyud mo'y tag-iya sa tanang kalampusan o kahimayaan. Amen. Amen. Okay, Pastor Cadet, marganiha ka ra nagpanikad. Okay. Gusto ko yung istorya pero kanang na-enjoy ko sa mga comments, mga una-una sa akong makauban din eh. Although dili ko very experienced si Ma'am Darling, experience kay pinaka-experience na mo din eh. Pero sa akong pagkapastor for almost 20 years na ko. Kabalo ko sa kay ako'y kasal, ako'y minyoan ng mga batanon, mga tao na gusto mapakasal. And nangingon mo nga ang nagkalisod ang mga pangutanan, that is really reality mo na ang mga pangitabo yun doon nga na ang ano. Pero we stick to biblical principle. Ingon diya nga you shall cleave, you shall be one, mausagid mo. Himuon yun ninyo to the best that you can because ang biblical foundation is sacred. Ang marriage is sacred. Kinahanglan nga. Yes. Yun. So, with sa gisulti na ni Ma'am Darling nga, pinagis pag-ampo, communication, tanan. So, wag gilain. Kaingon siya nga, in love kay ko. In love kay ko sa iyang second partner. In love, lisod kayo. So, wala yun, lisod kayo na. Ang Ginoo ra yun. Ginoo ra yun. Ampo siya Ginoo. Tabangi ko ani pagsulbad nga, mubalik ko diya nimo nga mag-usami dito kay maulo po siya musimba nga dili ka uban niyang kuan. Okay. Unya pastor nara bay mga batan, nara bay mga laki bang malito nga magpa-in love, may kay mo pa-in love. Unya nara day taman ra diya magpa-in love, latigo na day sunod. Okay mo. Mo ginay bantayan ni Bantayan. Sister Inday bantay gina ha. So ato nang iampo sa Ginoo. Mo mga batanon pod kinahanglan gyud long observation, short engagement. Kaya nga dili maluin yung mga bata. Okay. Si Pastor Natividad, murag eager na gyud ka siya mo istorya, Pastor. Unsay mo kastambag kang Inday? Sister Inday, maayong buntag. Ang akong ikatambag nimo sa diha ang nakikatubang ka sa imo nagkasal nimo, pare ba o ministro ba? Nakigsaad ka si mong bana, kamatayon ray utlanan. Karon na namoy 5 kabuk anak. Minyo na ang ilmo niya kabuk anak. Unya mibiya ka sa imong balay. Ako nakita sa imong sulat nga muraog ang imong bana walay problema. Kay gani ni adinhi gisulat niya nga ning kamot siya nga makigbalik sa imuha. Pero ikaw mo himbiya sa inyong panimalay. In the legal aspect sa balaod kung ikay mo himbiya sa imong panimalay, now dako ka og tulubagon ni ana. Okay. Meaning ikaw mo'y irresponsible sa imong puloy-anan.
Kaya ikaw mo himbiya sa imong puloy-an. Ano day, Pastor? Yes. Dili na pangasaba, Pastor, no? Tambag na Dili. siya. So sa Tambak na ato siya. pabing, di kita mo biyan Oh, so bahala na magkadiunsa. Ayaw gid hawa. Ayaw gyud hawa. Ngano? Sa diana nga bahin kay nangayo mangod siya kung sa iyang buhaton. Oh, and principle of marriage sumala sa gingon ni Pastor Kidit is marriage is a secret. That is one of the institution nga gihimos Ginoo sa Garden of Eden. Now, ang next niya nga presentation nga gingon niya nga nahigugma naman po siya sa bag-ong kaipon. Unya nahigugma, siya po gihigugma pag-ayo. Sister Inday, akong isulti nimo. Bahala nagmasakitan nimong kasing-kasing sa imong gugma kaysa makalapas ka sa sugo sa Ginoo. Because ang imong paghimo sa pag-ipon nimo sa kanang 38 years old, nahabilong ka na sa pulo ka sugo, thou shalt not commit adultery. Yes. So, mao na nga nakalapas ka sa napulo ka sugo tungod kay nakikipon ka sa dili nimo legal nga bana. Tuwa ka sa giingon ni Ma'am Bana-bana. Ma'am Eileen nga bana-bana. Which Bana is squared. illegal na siya in the eyes of God, much more in the eyes of the law of the land. Talking So, about ma- the law of the land, naatay makikauban nato karon through phone, Attorney Junal Drubeno. Good morning, Attorney. Sa atong mga suking tigpaminaw, tiglantaw sa atong taong kay nga programa sa kainganan ang panimbaya sa kabuntagon. Ako makaingon saan nga siguro swerte ang pinito ikasulti sa kayimtang ni Inday. Gumikan kay sa iya nagikasulti nga dili sila magkasiliptanay sa iyang kapika sa kinabuhi o gani miipon na siya sa lain nga lalaki. At ang sige hapon ang iyang pana wala mihimo sa pagpasang at tukmang sumbong bato kaniya. Tungod kay sa ato nga revised penal code, tataw kayo charm nga ang na-commit ni Sister Inday nahaom kayod sa adultery. Galing lang kay wala may laing tao nga pwede mong pasaka kaniya kaso, gawas lang kayod sa iyang bana. So love gyud siya sa embana. Love gyud siya sa embana. Kaya makigbalik man. Sa attorney, na ba kay mga further pang explanation kang Inday regarding ano iyang kayimtang karon? Ang ako lang, kung dili na yun madawat siyang kabuton nga makigbalik sa iya ang kapika sa kinabuhi, mintra siguro kung wala pa masivere ang tie siyang marriage, wala pa nabugto ang higot siyang kaminyoon charm, dili una siya makikipon anang iyahang kasabtangan gikaipon nga lalaki karon. Bisan pa ito isulti nga nahigugma siya ng tawhana apan tungod kay dako kay sutak sa atong balaod sa Pilipinas nga makikuban siya sa lalaki nga dili niya bana. Okay. Thank you kayo, Attorney Junal Drubino, sa imong panahon. And murag nag-anam og kalisod ang among mga problema, Attorney. And thank you kayo nga all the time ready ka para sa Dear Panimbaya. Basing na greetings si attorney. Attorney, na kayo mga greetings? Okay, go attorney. Daghang salamat, Charm, sa karanay ninyong paghatag kanato kayunan nga atong mapaha usap ang atong kaybalo bahin sa balaod o subli ako makaingon, may buntag og happy Sabat sa tanan. Thank you so much. So we thank you, attorney. Thank you so much. Okay. I hope nga si Inday nga nagtanag ko Ati Inday. Thank you kayo sa imong pagpadala diri sa Dear Panimbaya. Ug I hope nga natagan og solusyon ng imong problema. If in case wala gihapon na sulbad or dili gihapon komportable ang imong pamati karon, in love pa gyud kay ka, you can talk to our pastors here or you can see Ma'am Eileen. Asa ka makita, ma'am, if ever si Inday gusto makikistorya nimo and she can discuss it to you sa imo personally. Pwede sa among parokya sa San Antonio, Nazareth. So pwede ra siya dito. Kanya charm, naipabilin si Daryl. Maka-discount ba daw si Daryl? Maka-discount. Okay. Okay. Pastor, na ba yung mga greetings? Sa makausapa, among i-greet ang among mga kaliwat o kabanay dinhi sa Cagayan de Oro City. Nilimi kanunay dinhi kami lang kinilang panahon tungod kay na may training sa Career 4 and 5 diri sa LMS. Sa makasapa, thank you so much, Ma'am Charm, and happy Sabbath to all. Okay, thank you kayo. Pastor Cadet, napa kay mga announcement? Amo alang prayers ni Sister Inday. Tagsa na mo mag-pray
Kay kabahin na siya sa panimbaya, no? Yes. Katong mga naghatag og mga ilang mga problema, Yes, kabahin na mo yes. kay Correct. kapila mo sa mong kasing-kasing mag-ampo mi para ninyo. I think makahimo tag pangampo. Sige. So we can pray now for Inday. Yeah, si pangampo ta. Among langit noon, amahan nga balaan, si Sister Inday, ana siya sa struggle, sa iyang kinabuhi sa iyang kaminyo. Nag-ampo kami ka magapakiguban kaniya. Lisod kayang kayimtang amahan, tungod kay hinigot siya sa maong kasinatian ng problema. Apan kami nag-ampo, pinagi sa imong gahom, na diin ikaw Dios maghahatag kasulbaran ni problema nga malipayon siya sa iyang kinabuhi. Nga among handom amahan, nga amo siya makita nga malipayon o magbalik siya sa pag-alagad matinumanon niya sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Thank you kayo mga kaigalaan, mga kapaglaom. Si A.G. Senteres Galvez, naghisgot na pud sa og mga bulawanong idea sa atong kinaiyahan. Unsa kay ang topic? Da nakabalo ba kasi ang topic karon? Actually, wala pa. Munang imo gina siya i-declare karon sa atong mga kapaglaom. Okay, kauban niya po niya si Engineer Ragas sa atong tipik sa kinaiyahan. Makita sa bisan asang lugar apan wala mahatagan sa importansya. Ang hanoy nga binuhat nga ginallan og Croton Oil Plant. Apan daghan kanato ang nakahibalo sa pangalan nga Tuba-Tuba. Kining Tuba-Tuba mo ni ang pangalan diri halos sa Misamis Oriental or sa Mindanao. Ug sa Bohol ug sa Visayas region, gitawag ni siya kasla. Kasla. Okay. 46 sa mahimo siyang maila-ila sa halos tanan nga mga lugar, even China, Japan or everywhere. Ang tawag ani is Jatropha curcas. Ang tuyo sa Jatropha curcas, agalingon ni siya para himuong crude oil. So ang ngalan siyang crude oil is GCO or Jatropha crude oil. Kining oil sa Jatropha doon na ni siya elemento nga gihanlag glycerin o fatty acid. Kini nga oil sa Jatropha usa ni ka importante nga oil sa tibok kalibutan. Usa ni gikadatuan sa India ug ubang mga nasod kay wala na sila mopalit og fossil fuel or petroleum products. Sama sa gasolina, krudo, mga lubricant, high octane, kerosene ug unsa pang mga galamiton nga importante kayo sa industriya. Kaya ang Jatropha, alang sa kasayuran sa televiewer, mauni ang ipanggamit sa ubang nasod kay ang ilang giapas ang health reason. Kaya ang Jatropha samtang mahimo na ni siyang himuon na ni siyang krudo, gasolina, kerosene, high octane kanang tubil sa aeroplano, kanang gas nga tubil sa helicopter, ug himong lubricant ug himong mga natural nga mga chemical nato, wala ni say hazardous chemical emission. Makata safety gyud kayo, zero chemical emission kay pananglitan ang imong sakyanan tubilan og GCO or Jatropha crude oil. Ang iyang tambutso ana walay chemicals. Naapag gini siya lami nga kinaya or nindot nga kinaya sa kinayan. Labi nag itanong nimo sa mga kadaplina sa karsada nga maagian sa mga sasyanan kay moaristo ni og lead. Nga kanang pananglitan mulabay ang mga motor, mulabay ang mga truck nga nagbuga og mga aso nga makalilisang makamatay sa tao. Mo-arrest siya og mga heavy metal. Ang heavy metal mao ni sila ang lead, cyanide, mercury, cadmium, cobalt, palladium, copper, magnesium nga naa sa petroleum product. Usa siya sa army sa good health, mawala siya, makuhaan ang mga army sa good health. Kulang na ang mag-aresto sa mga CO2 or mga heavy metal nga niya karon sa atong kinaiyahan. Ug karon atong hibaluan ang Tuba-Tuba dako kay kaymuan sa atong ekonomiya, labi na gyud sa atong kinaiyahan. May sama usab kini sa tawo na kung atong hibaluan ang iyang talento ug mga kahibalo, sama puslan. Kini si A.G. Senteres Galvez nagaingon, usa lamang kini kabinuhat sa atong Ginoo nga angay hatagan og bili. Kay kini tipik sa balansing kinaiyahan.
Hura Wahiman, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Duha Qatar SDA Church, Mr. and Mrs. James and Karen Amado, Miss Elvie Maaliao. You are still tuned in on Panibaya sa Kamuntagon and mga kabalon. This has been a very interesting episode and we also have fascinating guests nga nagpahimong delightful sa atong episode karon. Glingaw. Nalingaw kay ko ni Ma'am We Aileen. would like to greet on Kung behalf si of Ma'am my Aileen co-host imong here. kuyog matag adlaw ato daw wala imong problema. Nya maka-discount pa dayon ta. Ako ray maka-discount ako. Ikaw lang Ako ra to dili to ikaw gi paagi ra nako to nga ikaw. Pero ako gito. Di ba Derek? Okay, Derek? Giveaway. Giveaway kay reaction siya kabalakas ako mga the moves. Mga moves ka na ako. Kasi matuay kamigin ba? Mga nana kay Kader. Oh yes, talking about kamigin, mga kaigalaan, mga kapaglaom, ang Hope Channel South Philippines team muana sa kamigin aron sa pag-retreat. Yes. So this dili lang ni siya ingon nga lingaw-lingaw lang pero naami himuon nga makapauswag usab sa among individual. Makapadasig. Oo, yes nga growth especially sa among spiritualong pagkinabuhi. Mga kapaglaom, ako to i-correct ang ingon natin, Charma. Actually, naanami karon sa kamigin. Yes. Ay, Nananig ka sa kamigin Muato ay na. pa. Dili, karon ato man, kamo ba naglibog-libog mo sa ato mga naglibog-libog mo sa ato. Pero sure na ng kamigin, no? Yes, Friday, Saturday, and Sunday, tuan na ang Hope Channel team. Yes, No. pagkanito. Naanata karon sa kamigin. Oh, karon. Oh, yes. Naasaran sa Not kamigin. Friday na sa naanata karon sa kamigin. Dili biyata live. Remember? Naglag- AG, belated happy birthday AG Yes. Sentinels ka. Yes. Tipik sa birthday celebration Si ni AG. Remy. Remy on the 20th. Ay, inyo kong giunan. Ako ito i-greet sa Remy. Unya na. Yes, og birthday po ni Mrs. Humok. Ma'am Mary Jane Mary Humok. Jane Humok. Ato Okay. silang kantahan. Before that, og sa formal greetings sa... Pinapod si formal- Sir Mendez. Oh yes, Sir Yes. Benjay at itong mihaging Sir Benjay. Okay, happy birthday, sir. Okay, and Kakahabas Remy, lang. bye Remy sa Lagantin. Ugma imong birthday. Happy birthday sa imo. Dili ka na Yes. ako makuyog. Sorry kayo, pero happy birthday sa imo. Okay. Pero utangan siya na to da. Okay, sige. Sa Kanta ta. utangan, discount ko yun. Huwag mo guyo. Negosyante. Huwag mga guyo. Okay, go. Alright. Happy birthday to you. Direk, ayun ang pala kay wa matimplag tarong. Yung Akong nanay, pinakapalanggang nanay sa Yes. Salay. Yes. Abdulia Palamini, wala ti ka na-greet niya agya. Yung mahinay, ha? Oh, happy Lola, palanggan ako, birthday. Lola. Happy birthday po sa akong manghod, Junjun. Happy Oh. birthday sa imo dia, June 29. Yes. Monday ng June 29 na. Okay. Happy birthday. O akong ipanimbaya diha si Brad Martin nga taga Kamigi daw ni siya. Nag-text siya na ko la Sabat. Happy Sabat ya Brad. Wala miss inyong lugar na ami karon. Happy Sabat. Kasi tanaw-tanaw lang asa midapit kasi magkita ta diha. Okay. Sa akong mga kauban sa trabaho, ug akong mga pinalang mga estudyante sa Inubulan Salay, maayong adlaw Sabado kaninyo. And Inubulan SDA Church, Saray SDA Church, Happy Sabbath. Og sa among mga paryente diha sa Jimenez Church ng Ati Roda, mga Apaw, Biniega, Kabahog, hi, Happy Sabbath. At Og least, sa pod, congratulations sa kumanghod kay nabagon siya nakapasar sa iyang HAAD licensing exam. Oh, Unsa to, babe? congratulations. HAAD licensing say exam. haa. Basta ko siya Health Authority sa Abu Dhabi te. Okay, and more panibaya sa kay Mr. and Mrs. Platil, Mr. and Mrs. Gallego, Faith Vision Singers, Tambulig Church, Sambuanga, gini ba? Tambulig Church, Amoros Church, to ang The King Sons this morning. Amoros Church, yun yung i-expect ang The King Sons on niya. And then Tangob City SDA Church, Bintana SDA Church, walay pultahan SDA Church. Uy, naibinta na ka na ko diha. Okay. Tinood din ang bintana. Yes, Ako po mga pagpasalamat o pagpanimbaya diha kang Mr. and Mrs. Thelma and Cesar Sarsareta nga diha sa Bunbun, Cagayan de Oro City. Thank you sa inyong pag-akomodar kanamo sa diha nag-ana mi kang ilaan ni Mr. and Mrs. Peliazar. O amo pong pagpasalamat sa tanang mga sponsors, especially sa kan Sir Rex and Ma'am Jessica. Thank you kaayo sa inyong pagtabang sa Hope Channel. Dili lang siya sa financial nga mga butang, kundi sa mga ideya nga inyong gi-share, nga Yes. brilliant ideas nga inyong gi-share sa matag usa. And we wish good luck kang Janster o sa tanang mga Hope Channel team nga muadto sa General Conference annual Wow. session
sa Texas. Balita po Kano na po sana? si Ma'am Jade. Okay. Na Yes, sila and I hope nga makita mo daghang mga fish na to. Yes. Oh, belated happy birthday ni Pastor Lagunday, ang amo ang director sa Youth Department. Pastor, daghang salamat kang Ma'am Lagunday sa inyong Pastor, kay late ka na great niya wing siya mo kanta ni mo ron. So happy birthday Pastor. Salamat Ma'am Lagunday sa imong Busog kaayo. paghanda o pagkaon pag-ato na mo ni Charm. Grabe mo ba? Ato Sunday binignit and then birthday ni Pastor. Normal. Mo na ingon lagi nga magpadungog-dungog ka. Wa gyud mo guyod na, mo guyod pero di lang nimo hala di kay lata Nag-diet para mong na. ganuyuda. So ako ipasalamatan sa Bible Beats, naghatag mi sa mga gasa sa ato ang mga kapaglaom nga mudagan gukdon para dili makasibat. Ni Sir Ray Suralta. Og sa The Plaque, thank you kayo sa inyo nga support. Og kang boss, pinakakusog nga boss Rex Gonzaga, kauban kang Ma'am Jessica. Daghan salamat kayo sa inyo nga support sa Panimbayas. Og mga kapaglaom, dada ang kadasig, kalipay, og pagamagop sa tibok simana. Tungod kay ang Ginoo magadagaya siyang gasa kanimog sa imong pamilya. Happy Sabat sa tanan nga mga amahan. Magbalik-on bisan sa kalisod sa panahon sa pagsulay ikaw malahutay. Tungod kay si Jesus ang atong saligan dalang panan ug kanunayng kauban. Magkita-kita kita sa sunod Sabado diri lamang sa Panimbayas sa Kabuntagon. Vincent, Miko, Ramsals, happy birthday Ramsals. Mga Balakanas Boys. Ate Simba Dada, na Sir ta. Bong Camarillo, Bangon sa'yo. si Ma'am Corazon Boogie, Mahiman. si Pat, Thank ug you. si RJ. Narato ang mga... kasama sa inyo tanan. Ang direct na to. Narato ang direktor. Direct. Pasalamat Ipakita na to ang direct. Pasalamat po sa kang Ate Mercy Abjan nga nagluto sa atuha karon. Mo lagi. Ipanin direct mo ni. Sige pamadlong na mo nga humanami. O kani mo ni. Okay. God bless everyone. See you in the next episode of Panimbayas sa Kabuntagon. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel.